patak nga pag-uwan-uwan ang misugat sa mga partisipante sa Run to Plant for GREENIN Philippines karong tuiga. Apan bisan pa man niini, wala kapugni ang kadasig sa mga nagkalain-laing sektor sa pagsalmot sa 5K run sa siyudad sa Naga nga mo'y sentro sa kalihukan. Gidagan o gilakaw sa dili mo menos 3,000 ka mga partisipante ang 5 ka kilometro. Human nila maabot ang planting site sa barangay Tuyan, niadto na pud sila sa ilang designated planting areas alang sa pagtanom sa mga native tree seedlings. Gibana-bana nga 5,000 ka mga seedlings ang natanom sa karang tuig nga Run to Plant. Ang Run to Plant for GREENIN Philippines usa ka programa sa RAFI uban ang probinsya sa Cebu nga nagtinguha sa pagbalik sa mga punuan sa mga kalasangan.